Loreng? Oy, adto kog dentiste. Usa man ang dentis? Kana akong tigras pate. Bugo apon ni mo ay. Love Radio. Manong, bayad po. Saan galing? Sa akin. Papunta saan? Sa'yo. Love Radio. Lab, na ako'y regalo nimo. Tag-ana. Tagay ko, Glo. O sige, kinahanglan sa imong liog. Kabalo na ko, love. Quintas. Ay, dili kwintas, lab. Lugod. Love Radio. Puro lang kasaad nga mangita kag trabaho. Hangtod karon, wala lang gyapon kay trabaho. Kay bao ba kang wala tay makaon? Ako'y mangitag trabaho. Ah, magkamangitag trabaho, day. Gabi naman ron. Ayo! Ayo! Oh, dali lang, day. Lah, kadaghan gud anang groceries, day. Susdong, kung wa pa ni mga hapdos, di pa ni mao. Nge. Love Radio. Lab, happy kong takaon niya, ha? Musirbato lang ko kung naan ako sa gate. Asa may dadon mo, love? Jeep or kotse? Wala, sirbato lang. Nge. Love Radio.